Ito ron sa Leon Kilat, Cebu City. October 31, year 2022. Unexpected yun na mga debatidor sa Plaza Independencia o Freedom Park sa una. Kiksunan. Kining si John Baramida o si brother, lahi na iyang Diyos. Diyan, nakay Diyos wa? Nakay Diyos? Unya, ikaw? Usay, mutuo ba ka All Saints Day, All Souls Day? Di lang kay tuo. Ha? O yun, di ko, di na. Kaya na, ano, di na eksperyensya. Oo. Budang lang, di lang kumusuka ko na. Kawa may balaod ko nga. Nagdili, ana. Asa naman ito yung mga rosaryuhan doon nga gibit-bit sa una? Rosaryuhan? Ibang pangayo ng akong mga amigo. Ako kung pangatag. Sa ito wala, di ka kamamurasari. Dili. Kumanat sa rosaryo. Karon, naam gus Biblia nga niya, ini kamatay sa tao, hukom dayon, judgment, Hebreo 9:27. Unya sa Sirac City de Desais, yan luma ang nangamatay. Karon radyon Baramida saka ka debatidor ng universalism. Handom nga sa nangamatay mong relatives. Exactly. Ha? Oo. Ano? Di nagpasabot nga ko ako buyon nga luna pilay. Naa pa na mga kalagaron. Ha? Wala. Suman nga luna na sila kalag kundi ako. So yun lang ko anang selebrasyon na tungod kay daghan niya na imo ng kultura niya ang pagpasalamat mo din nga kaniadto sila nabuhi maunay among kaimportante sila buhi kaniadto mo na Pila na nakatuig nga imong prinsipyo nga imong gibahayag ron? Pila na nakatuig? Di ba gikan ka sa Roman Catholic Church sa una sa sinugdanan? oh Ha? mga 1980s pa na kunya ang kanang prinsipyo ha sa ako ng pag-research sa basa-basa sa Bible, biblical man po ng universalism kay ang Diyos naa sa tanan, suot sa tanan. Sa way na misik. Karon, kay para nimo wa mo gikalag ang tao ini kamatay. Matud ba nimo? Unsa may samtang buhi pa tanang panahon na, sa imong ilauman nimo nga adun nagikalag ang tao. Way kalag ang tao dahil sa mga doktrina lang sa Biblia usahay mabasahan nimo din ang tao maura may kalag ay mingon po nga dunay kalag nga mabuhi ug ari kang Pablo ang kalag nga mabuhi kinahanglan pag sa tanas. Karon kay gisalikway man nimo ang wa gyud kalag ang tao pasabot wa po'y Dios nga gituwaan sa Roman Catholic Church. Di ba kay salikway man kalag sa samot nang ang Dios Espiritu mo'y nagiyas kinabuhi, di ba? Sa istorya wa may imposible. Ang tanan mahimo sa istorya. Katawa Pero buta- imong Dios unsa ba imong Dios? Daghan gini kong Diyos. Ha? Daghan gini kong Wa kay Dios nga matuod? tinuod sa na ako. Kanina tinuod gini. Gisabi nga si imong Dios nga tinuod. Hindi mo kumuhan sa kinsa. Kung nga Ha? sa kong Diyos, mingon ko nga carbon. Kaya mo ko nabuhis carbon. Mo ba? So, supa ka sa giingon dia sa balang kasulatan Wala nga ka na mutbot. Kaya Oh, sige, kanina sige. suwat nga kasuwatan sa... Mo sa klaro. ang Biblia Klaro niya mo, klaro niya mo. Hindi mo nabuhis carbon. Mao niya mong Diyos. part na sa material na to nga kalibutan nga nabuhay tas karbon. Pero atong kalag ba kay daghang mga testimony nga aduna gyud kining dili ma-explain ba? Oh, di sa ma-explain nga aduna gyud na gini yawa na idautan na gyud matuon nga Dios. Nya karon Ang yawa mas bukan kontra sa Diyos ibutang mo sa Biblia. karon Karon pirti man
gani ang Diyos sa yawa. Sumala ko sa Biblia. Nga mo ka na imong gikutlo. Kuda ang Diyos. Di mo ka mo Biblia mo. Kani imong gikutlo mo ka. Dili na Mo ka na dili. Di ba kana imong gikutlo? Pagtuo ko. Di ba kanang imong giisgutan sa Osias 14:9 Osias 12. Sapa. Nga tinuoda dili. Nung kamutuo kag Biblia. Ang Biblia, maunay libro na walay klaro. Nga libro nga kada basa nimo. Ningon kang walay klaro ang Biblia. Ano ni kutlo mo sa Biblia? Husay o kapaw. Di. Ano mo ni? Dili man ni formal debate. Biblia, daghang baka. Bisag dili formal pero kinahanglan masayran. Karon Yeah. mo ni. Ang Biblia daghang baka. Kisa gingon ikaw ra. Daghan po. Akong ihatag teksto ni. Di ba? Dikso bukutlo sa bersikulo nya di ka mo tuog Biblia tanawara. Basa. Mo gamit og Biblia. Ni saway sa Biblia si John Baramida. Ni gamit sa Biblia sa. Meaning, we are not ignorant of the Bible. Unay pasabot din ha. Muni, Unya. paminaw sa. O sige. Dali ka. Ano makaingon ko ang Biblia daghang bakak, daghang pong history nga di mao, naapoy mga addition nga di mao, naapoy istoryang mythological, ang Dios na pirde, ang Dios ng daog, tayo mo, sahay, may mga tao. Nakita din mong Dios kanang pilde. Di, istorya man. Ah, mo lagi. Kanang istorya nimo, kanang istorya nimo tinuodan dili. Dili na ay akong istorya. Istorya sa Biblia nga sa istorya, why posible. Nya karon Juan 14:1 Salmo 14:1 Salmo 53:1 ang tao mingon nga there is no God usa na kabuang. Namo na Biblia. Ang Dios, Oh, ingon oh. nga ang Dios. Sato pa. Matawag mo buang ay wa mo kay Dios. Matawag mo buang wa mo kay Dios. Ang buang, di ba, sumala ni mo sa imong prinsipyo, ang dili mo tuog Dios. Buang, ang Dios ko di mo buang sana, kaya di mo tuog Dios. Illogical. Tanawarang argumento nimo. Nonsense kayo. Ang iyang sulti, Na ano gyud Dios ang mutuo sa kalain Dios. Dios ya mutuo kalain Dios. ang white Dios, Kaklaro ana. ang imong Dios, kaya wa may Dios ni buang sa Imo ra na pang nauna. universal. Dios mo siya mutuo sa kalain Dios. Universal application. Nonsense. Iya, Nonsense. sa Diyos kay diha naman taman. Limited yan Dios. Ningon ang Limited yan. balang sulatan kay bukod mo saga. Ang tao nga di mo ila sa labing gamanan sama sa buang. Kita ba ka dire sa Leon Kilat Ang Pulon? labing gamanan. Cebu City? Naibuang dire ka lakaw. Naganunguna ba naglay na Dios ka labing gamanan wa? Sama sa buang. Paminaw sa. O, sige. Daghan man na gitawag nga labing gamanan. Usa, si Krishna, si Allah, mga paman, pero kinsa mang labing gamanan na imo ipasabot. Nindot kayo. Si Ginoong Jesucristo labing gamanan na. Dili matawag si Krishna Oo. labing gamanan ngano. Pirde raman sa kuti ko. Asa mabasa sa Biblia? Dili sa labing gamanan. Dili ba? Ang pangutana, asa mabasa sa Biblia nga si Kristo dili labing gamanan? Patay na gani. O naagi patay. Ang iyang pagkatao mo namatay. Dili ang pagka-Diyos. Ang sama ka. Kundi by experience. Ni Asa man? Kinsay nagpatay Ni ingon ka nga si Kristo dili labing gamanan. Ano di naghangan? Kanang pulong Kristo na sa Biblia, ano di man kinahanglan? Basa ninyo sa Biblia. Oh. Mga sirap. Oh. Ha? Sa to bas Kristo dito. Si Kristo to napili? Asa mabasa sa Biblia? Ano mag Asa mabasa? Ilansang na unsa paglansang. Unya nakadaog siya. Death is victory. Kadaugan. 1 Corinto 15, 55 kada 57. Kita angay. Ano wa? Ang paglansang kadaugan na kay tubos ang mga sala sa mga tao. Mga sala. Klaro ana. Kato ba? Apil ka ito para mausap ka. Para mausap ka. Nawas ako. Oh, sige, sige. Di ta mag-mentally inverted. Oh. Ang pirde. Ang daog. Kadaugan lagi. Kinsa may daog. Kadaugan. Kinsa. Kadaugan malansan sa bro. Pagkana. Oh, sige. Pagkalansang ni Kristo. Kinsa yung daog. Si Kristo man ni daog. Nasa Biblia, 1 Corinto 15, 55, 57. Death is victory, kadaugan. Ano man, Episo 1:7-8, Sa isa
pinagi sa dugo ni Kristo, napasaylo itong sala. Utang mo sa prinsipyo. Apil masyon mo marabida, apil unta krogahi kulo, di mo Sa dawat. istorya, daog siya. Pero sa actual, dili. Ha? Sa reality, dili siya daog, kundi sa istorya ra. Ang Biblia, di mo naman istorya, di atong istorya. Ang Biblia mismo mo ay nagtukan na patay siya. Nga, daog di ay Dit is victory, kay pinagi siyang dugo. Asa may naluwas, huwag isa kaluwas. Luwas ay. Ano mo, nabanaw mo sa siya. Nabanaw. Kay mabasa ni mo diya sa buhat, napili sila. Pag-ingon, Asa na sa buhat? uno, Asa na sa buhat? napili. Asa na sa buhat? Wala mo pildi. Sa buhat, mabasa. Si Kristo, mabasa sa New Testament. Ni-apilar sila. Namatay Asa? siya. Ni-apilar ang mga apostol. Kabahin sa pagkabanaw ni Jesus. Kaya nangunuman ka po niya. wala, imo ra ng interpretation. Imo ra ng personal interpretation, brother. Karon, Imo ra na. Nila, kaya po na-forward kayo mo ako. Gi forward na kanang imong kuan kring. Kasikulo niya. Oh. pangdana, Ang kadaugan pagkamatay ni Kristo sa cross, ang iyang pagkatao. wa siya makadaog. Iyang pagkatao. Pero being God joined his humanity, but di natin sundan namin. Napili sa kaso. Baliho na ng atong utok. Sige, sige, baliha. Pero di lang balihan sa utok na by spirit. Pirti. Ha? Klaro anang pirti. Ano man, patay na. Nya, kung namatay, pildi. Asa mabasa sa Biblia? Asa ba sa Biblia? By experience. Kung namatay si Kristo yung pagkatao, pildi. Bet, tubag. Anay kinahanglan. Hindi na kinakaglia. Dili ka na. Mabasa na dahil. Dili. Ang iyang gi-premise, statement niya, Jesus Christ, pildi. Sa to ba, kaning Jesus Christ, naaman na sa Biblia, ipatubag na ko, naabas Biblia nga, namatay si Kristo, sa 1 Corinto 15:3, ang iyang pagkatao, Christ died on the cross, pildi. Pangutana, what verse in the Bible, Brother John Buramida? Asa makita nimo? Kanang pagpatay niya. Kadaugan lagi. Without shedding of blood, there is no remission of sin. Hebreo 9:22. Asa man nimo Kung why cross ni Kristo gilansan sa cross, asa man ka makaingon nga ang tao na Why? gagipatay na. why mapapas ang sala? Ha? Asa man ka sa experience, example, nga ang patay nga tao nakadaog. Si Kristo, Diyos og tao matuod mas Kristo. Si Kristo, Ayaw. Diyos og tao matuod, naglangkog na lawas og gala, kaning both human and divine in one person. Pangutanan ako. Oh, sige, sige. Asa man ka maka-experience nga ang taong gipatay nakadaog. Sa Biblia. Minaw. Kita. Minaw sa, tabag. Nakadaog. Sa 1 Pedro 1:18-19, si Kristo, pagkabalilyon sa dugo ni Kristo. Kung wa sa ilansan sa cross, kung wa'y pagpaagas sa dugo, watay kabasiluan sa itong sala. Hebreo 9:22. Sa Biblia, karon naman. Karon, naaman na sa Biblia. Tungkol sa dugo ni Kristo, napasaylo atong sala, Episo 1:18. Sa ang Biblia, di mo na matingong istorya. O klaro, ano? Sa sala inahimo nimo. Ha? Sa salaan nahimo nimo, kanimo mo ka napasay ko yung sala. Makasala mo na tao, Roma 3:10, Roma Ano mo 3:10. magpriso, nakasa. Lahit na sa nimong haay. Lahit na sa Britano, tanawa ra mentalidad, tanawa. Muna, diha. Siya mo komento. Dilo. Kita mo komento sa Pagtuon mo Ginoo. Kay alaot ang dili mo tuog Dios. Okay. Ang Hey, imong Dios, alaot sa Alaot. Dios. ano man? Ang way Ginoo, loy kayo. Sayo ka. Bitang ibalik-balik sa Roman Kasi Catholic Ginoo Church. na to. Ikaw kami. Kamo may Dios na tinuod. Kita Okay. kasi maginawa. Tanawa. Usa sa branches of philosophy. Dede, Philosophy na yan, tubag. O philosophy, reason ni. On the level of reason natin is philosophy. Science about being, ontology. Di makarili ang Diyos. Ang imong prinsipyo. Dili makita ang Ginoo Diyos. ka nga na Ginoo. Na, Pautanong din natin. Oh. Kawa. tana, tubag lagi. Ang Diyos, espiritu ko na, di na makita. Ang Oh, kontrol mo ng imo iba. ka. Na, ha? Ano, hangin, makita naman hangin. Damay na nga. Hangin na, ano, hangin. Oo. Ang imong dinain, na, di mo na makita. Specific na. Ang imong utok, na, di kakakita. O na, sana. Sama kayo. Dato na. Paro, ano? Hindi pwede matapunan. Abuhin siya, Brad. Sige. Specific question Tod ta. ka lang ko nimo. Ali. Iabuhin nato ng ignorance sa atong pag- Dili na, buwid. Ang tao nga wa kasabot siyang koglingon wa na kasabot sa uban. Ikaw nahibaw. Ikaw rin ang kasabot, eh. Kasabot, eh, ka? Paminaw. Oh. Ang tao nahibaw nga ang tao may tinaig yun kaya nung tao man. Di ba, ang Kaya, punto? Makita man na sa X-ray. Dili man. Karon atong argumento, tanawa ra. Kaya ang Diyos, Tanawa. ang Diyos may Tanawa. Naan yan, mimo ko. Ang atong argumento karon di kay X-ray diha. Ang Diyos Ang nimo. tinay, makita mo tinay?
Karon? Kita sa... Di ba karon ba? Makita di? Layo minta. Oh, karon niya. Naawa. Na. Oh. Mora ng Diyos. Dili. Na ang waka ka kita. Kana. Magkana, magkana. Imong pinae, Oh. pwede makita sa X-ray. Lain na sa itong issue ng stress. Di mo tubag. Out of irrelevant. Yung question is Ang irrelevant. mo makita sa X-ray di. Nonsense ang mga ganun. Ito. Pero- Sayop.